dumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Benson, ginaingon, dili giday maayo nga mupasakit ug mupahilat ta og mga babae. Kay dili day lalim kung kita mabaslan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong hikalimtan. Iya kang ikiha? Oo, pero akong sanggingnan nga, bisag iya pa ko nga ipapriso, di ko mahadlok eh. Mo to nga, igo na lang sa paghilak. Mabdos naman ka sa imong anak, ha? Anong di mo na siya pakaslan? Di ko ganahan na pa eh. Kung jirjiro, naigurang patara. Muratag nag-jirjiro sa tatua. Hoy, Benson. Kung nakagusto ka gyud sa babae, pakaslan mo gyud kini. Mabdos na siya. Ug sa sunod, ha? Ayaw na pag-jirjir og babae nga wa kay gusto. Aron dili ka mamatay og sayo. Ora ba'y magmahay nga maguna? Timan-i ka na! Okay na akong napalit eh. Dua kabuk karsones o dua kabuk polo shirt. Uy, wala. Paniyo sa babae na tagak. Miss! Miss! Imong paniyo na tagak! Ay, hala. Ay, salamat ha. Ay, kagwapa niya. Miss, kadit lang. Nga naman. Juan, pwede makig-ila-ila? Ako na si Benson. Gina. Gina ko. Kagwapo niya. Kaikog ko baya ni mo, oy. Mukaon magid ang dako, pero adto ra sa baratuhon nga karinderya. Mahal mong gudi ni sa restaurant ko. Okay, Roy. Asa mo dapit ang inyo? Sa Poblacion Pardo. Tama na itong kaon ba? Sakay na lang sa kong auto. Ihatod ka sa inyo. Ha? Ay, ayaw na lang, oy. Mag-jeep ra ko. Ay, ihatod ka. Aron, magkatultol po ko sa inyo. Benson. Unsa? Nauyab na nimo ang babae nga imo nakaila sa mall? Oo, poy. Pagabot yun na mo sa ila, ako na yung panguyaban. O gipugos nga sugtod ko. Dahil mo sugot, pero nadugay. Sa pagsige na kong displikar niya, sugot ay. Yamatra. Natural. Basta ako na yung musplikar pa. Basta kayo mutubay lang gani ang babae, piti gina. Hoy, Benson. Ayaw na binuangin ng babae na, ha? Kung mahimo, pakasli na ka na siya. Aron mapundo na ka ng utok mo. Paminaw na pa. Basta kayo tanaw na ko. Huot pa ning bayhan na eh. O karong sunod na adlaw, mag-date na mi. Dad-o na ako na siya dito sa mabugnaong lawak. Bisag dili na ni Virgin, pero sige na. Di lagi ko. Lutanon kay ko. Sige na ba? Ako na ning ikuan eh.
Mas maayo pa. Benson. Mao na. Mao na ang unaw katapusan atong panaguban. Oh. Kay di ko mga sawa og babae nga ludanon kaons ko ah. Alipi, balik na tag-charger. Kanon ako imuha. Basta pakaslik ko pa. Ha? Igo na tong duha ka round nga nakuha nako. Oh. Tara na, magawas na ta din eh. Og buwag na ta. Buwag na ta, Gina. May laing ka nasad nga nakaila sa mall, ha? Benson? Og imong pamisitahan ng gabi? O pa. Og kining babayhan ha, kung sugton ko niya, pakaslan ko na gini siya. Ay, salamat nga. Magminyo ka na gyud di ay. Saan? Uy, May babaeng ngita ni mo sa gawas, dog. may nangita nga babae kuno nimo sa gawas, Benson. Ay, pagsingit-singit ha, Ilyong. Dol Dre. Kasama na bayhan na ba? Sige, binawal ko. Himo ko na siyang uyab, dog. Gina, may nga na. Nabdos ko na siya. Huwag kayo mahan. Tuwara. Nasudlan di ay sa imong gibuhat. Ato, Ilyong. Ina nga, nagbuwag na mi. Oh, Ina ha, nga buwag na mi. O dili na ko mga mahal na sang iyang gisabak. uy. Salamat nga gisugutin ko ni mo, Bilin. Salamat, day. Kay may pagtanaw masab ko ni mo. Bahay magkani sa imong igagaw. Dadaw niya ko sa inyong bahay. Aron, may lailan ako ang imong kinikanan. Unya na, uy, kung mahuman na ang panday. Gipadakan man gud ni Papa ang bay. O nialang ko sa akong ikagaw istar karon. Ang akong parents na tuaman sa Picas Barrio. Sa akong maguwang ba nga minyo. Mau ba? Sige, karong Domingo. Mag-date ha. O sabutan na niya na to ang umabot atong kasal. Kay ikaw na good ang akong pagkaslan. Salamat ha. Kay misugot ka nga manood ang mabugnaw dapit. Uyab naman ta. Busa ay hatag kung makalipay ni mo. Basta, may prank ka na ko ha. Nga din ako virgin. Ay, okay Roy. Ang importante nga magsanabot ha. Okay, doon lang tayo sa kamutil. Tukar na ba yan akong gana, Evelyn? Parehas ta. Magtapaw kita ron. Kay parehas na kitukaran sa tungkana sa sex. Kaumutan ng imo, Hawi. Iyong bugdo pag kayo. Kilong ni mo bigat. Mau ba? Mabdus ka na sa akong anak? Pues magpakasaltas labing madali. No. Ni ako ron mananghit ni mo nga. Nga magbuhag na ta, Benson. Unsa? Buwag! Ang tinuod, may bana ko. Pero baog siya. Dili siya makahatag og anak. Og siyang misugyot na ko nga magpaanak ko sa lain. Og karon nga maptos na ko, grabe ang gipatit niyang kalipay. Pero ako ba yung mas bata? Busa, kita'y magpakasal. Unsaon man nato pagpagkasal nga minyo man ko. May bana ko. Paglabaw sa tanan. Wa man ko'y gusto nimo. Anak na may gusto na ako nga imong mahatag. Og di na ta magdaghan pag-istorya. Buwag na ta. Og ayon na pagsamok na ko kay may bana ko. Nikasabot ka pa, Benson? Bilin. Dili tiyaw ang gibati kong kaguol, human ko masayod nga may bana dehay ang babae nga katapusan kong napamabdusan. Nahigog magidunta ko niya ug anda magpakasal. Apan anak ra maday nako ang iyang gikinahanglan. Daghang babae nga kong gipahilak. Ug karon ako na sad ang gipasakitan ug gipahilak. Sakit ang day kaayog mabaslan ta.
Mao kito magkasama ang kaagi ni Binson, dinining tulmanon. What's the style? Sakit de kayo kung mabaslan taog pasakit style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.